you doing, party people? Apil na inyong babae diha. Mayong muntag ni mo diha. And, yes, and good morning to your girl. O sa tanang babae ninyo, And to all Dulanday. the girls you loved before, don't I? Itago na lang ko sa pangalang Toto. Just call me Toto. Tio. Toto, Marshall. Nagapakibato ko kaniyadto. Apan nagkuha na ko og subdivision diha sa may Bago. To tell you honestly, I'm came from Stone, please. Don't please. Bato. Aliw ko ng bato. Bukuan mo na yung and now I'm stay here in Pago, and near Pago, Palyok, and subdivision, yes. Asawa na ko si Laura apan gibuya raming duha Dulanday. I have a wife. Her name is Laura. But you know, to tell you honestly, I'm sad to say, Dulanday, me and my wife is a marriage, marrying. Marriage, yes, this is a fixed marriage. Capital F-I-Z. Fixed. Lisod gyud ay kung gisabutan ng ugwa may gugma sa usa. One by one. Mani mo giklaro, di ba? Muna ko na po ining. Ganun ay nalami maglalis ni Laura Dulanday. Me and Laura always argument. Yes, small things, argument. Small that, small this. Argue always. Bago ay pamigiminyo, uyab na midaan ni Judith. Siya gyud ang akong gimahal Dulanday. Yes. Before we going to marry, me and Judith is girlfriend and boyfriend. We have a long years relationship. Matod pa, pwedeng tunaan ang pagigugma. Many people say the lovers quarrel is going to school. Asa man ka magtuon di ay? Amo kay Oo, kasi murag lain man eh, mulisdag mo imong ilong. Apan sa kong pagtuon sa mong gugma, dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. When I entered the class of clan life, and this is the story of the struggle to my life. Okay, Nini. I did it. Anay tabo. ATM. Ha? Ano yatag mo na ako ni? Kisa may nanarbaho. Ha? Ikaw, pero paano naman ka ako? Di mo mo asawa? Usap na ni. Usap na ni Toto. Ikaw, Toto Brunson, ako ka na na. Pinatagaan taga kwarta. Baka siguro ka na tuli. Basta tuliyon na. Sige, ano po ng bakbani mo, Laura? Circumcised di ay, Usaman, be. Naliban yung kalimakan lalaan, be. Huwag mo ganit taga kwarta? Ayaw ko na nakapag-istorya. Ayaw po ko ginag-istorya. Pinatagaan taga kwarta, ha? Kung yung
istorya, marami kang mahadlo ako istorya. Pinahadlok mo. Ay, ko kailangan pag... Ikaw, no? Ikaw pa, bana ka na ako. Ay mo ko nga, I'm your wife. I'm your wife. Klarohon, tani. So, I get your, I want your, ATM. Klarohon na to ni. Kaklaro na ano yun sa kabuta ka? Ha? Halap ka? Ha? Di mo ta kalibat? Ha? Daan palagi dyan ko. Ligid maayo ni. Usa ni Mayo, ha? Ikaw ni Mayo. Kay kung taron baka nga bana, ihatag mo ng ATM. Hoy, Ha? wa gyud ko nang andoy nga masawa tika. Aha! Ikaw na kung wala din ka nang andoy kayo. Ang atong ginikanan ay gusto nga magminyo tang duha. Basig nakalimot ka, Laura. Ha? Antod karon wa pati ka nakato na malon. Gustohon man ako, Laura. Pero di ka pwedeng malon kay na ako'y laing gimahal. Napakasakit mong magsalita. Ouch! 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 Bauda! Ikaw! Ay pag ikaw sakit ka may tuloy, wala naman yung kagwapo. Kaya kung sa pagkinikanan nila, may yung kumainani po. Pero nakatunan sa Tama na. kamalon. Laura, tama na. Kabalo ka, sayod ka nga wati ka gimahal. Laay-laing unod ang akong kasing-kasing ug dili ikaw. Ay, sino po bukog na yung kasing-kasing, no? Okay lang ang pen, ha? Ha? Ay, kung alam ang istorya. Ha? Unsa? Ano? Kisa ba nang gusto mo kasing-kasing? Si Jonette? Ang istorya dili Judas. Jonette! Si Jonette! Alam ka, nagkaguhol mo ko. Ha? Ayaw ko na ang istorya. Oo! Si Judy. May na makabalo ka daan. Si Jonette at bako lagi maluhan. Jonette! Jonette! Bakit? Pagwabuti rin pag dahil mga bill, Judith! Pwede ko kamayad sa suga, Judith yaman! Ano ba dahil Judith ko sa kasa kumanto? Hindi ko kamayad sa kubil sa kusil mo, O di di na mo bayran. Judith not pay. Nag-joke ka! Wa ko nag-joke. Kay kabalo ko kanya to kami yun. Joke. Ayaw ko ka na daan! Ayaw po ko ingon na ha. Ayaw po ko ingon na ha. Kay wa ko ganahin mo. Ug antod ka no sa di ka makatunang mahalon. Salbahis ka! Salbahis ka. Bakit uli? Wa na maninood ka. Panay nakadaot ni mo. Kang dako. Ka. Paunta ka. Maninood ka. Maninood mo. Mauna dito ka makatunang mahalon. Kay maninood ka. Sige. Katawi lang ko ron. Wala may katawa lagi lang ko! Wala ka doon ka kung siyagit! Ang way pagigugma ko'y tuloy. Lahi na. Ayaw pa rin doon. Pasensya na kung dito ang mga unaning hilit-hilit juga kayo kay bising na makakita na to. Sige lang, nakasabot man po ko. Mahal, Oh, paano dyan ko nagbalipayon sa among kaminyoon ni Laura ba? Anya, saan mo na to na? Nakasalman mo. Mahal pa sa iluwa dyan ko pero kabalo dyan ka nga ikaw nga kung higugma di na si Laura. Mahal, sayod ko, ana. Pero saan lagi na Ipugos lang ko sa kong ginikanan kung naalam ko'y mabuhat. Liman mo na nakasalbi nga wa ko'y gasto tanan. Nasayod man ko, ana. Pero saan lagi na to? Kabalo ka nga di ko yun na mong kasal. Mahal, please.
Di na ko muling pakibato. Dili na lang ko sa Davao. Dili lang tana. Nakuha ko balay sa may bago. Ay, mong asawa dito. Asawa man nato to. Wala siya. Ay, kapasok ta diri. Di siya katultulo sa kabalo. Dako-dako aning Davao sa aro. Mahal, di ko gusto mawala. Pagkapag-usap sa ko, di na ko kaya mo po Ako po. Mahal mo rin impirno kung kinabuhi dito. Pati kalimutan pa sa balay niya pagsunod di mo na Pebro. Demonyita. Hindi na ko mabalik sa Anya, pakibato. sure na jud ka nga diri ta mamuyo? Sure na lagi ko. Basta din lang ta. Makigsabot ko niya, makikariglo ko. Hindi na ako kaya. Mahal, suportahin ko, okay? Oo, lagi mahal. Wala na akong kinahanglan sa mga karon. Salamat, mahal. Maro kaya mo, mahal. Salamat ba? Oo, lagi mahal. Ano karon ka lang? Ha? Magbuot ka? Hoy. Ayaw ko ka na pag-istorya, ha? Ayaw ko na pag-istorya kay asawa ba yan yung kunimot? Toto! Natural mga itakog bana. Natural mangutan ako kay asawa ko nimo. Ha? Asawa lang di ka sa papel. Basing nakalimot ka. Ay, ko na. Balikod ba na to na? Ay ko na pag-istorya. Kay kanang ako amahan. Sulti at kabisag gusto ako kakwasa. Mangita lang sa kuha. Kay kabalo nang ako amahan. Ang dugo niya, ako ang dugo, usara. Ang iyang ugat, ug akong ugat. Usara. Ha? Ang iyang lubot, ug ako. Iyang naong, iyang lubot, ako. Maura na, isara. Muna ikaw, ayaw pag-iinada kay ay bana ka na ko. Silabot ako sa mga amahan. Ha? Pa, wala siya labot ni mo pa. Pa. Papa. Salamat ka kanyo. Kung makalakaw pa ko rin, ibunalan ka si kanyo akong baston. Ah. Palaban man kasi mga man. Gusto niya na itabi? Sige, nagsusong nakusap ni taday. Naghigda ta? Nag-istoryahan na ita. Nabusa na ita dili, ha? Ito ka. Kalaging batasan mo, no? Sus. Kasi batasan ni mo, ha? Naway klaro? Pati iti, mirin ni mo ihatag sa kuha? Sus. Ha? Isa may klaro batasan na to. Tanawa. Patiro na to nilayas tungkol sa mong batasan ni Bakaw Giro. Hoy! Anong nilayas to? Saan kayo mo kayo uli-uli? Ha? Tagdo kasi man naman ka bago ka mo uli. Bago kasi man na lang atong iro nga may kaon-kaon mo na nga ikaw. Ay ko masanginli. Namatay na na to tos Brundo kay gi-AIDS tong iruwa to. Sige, ikaw po. Sige, mamlaag po. Kay kakiat naman ang dagway ni mo. Sige, kasakay-sakay ni mong motor ni mo. Bisag ko'y gasolina. Tapay ligid na nautso na. Ligid ka maayo, anak. Tama na. Tama na. Usay, tama na. Hindi ko niyo maistoryahan. Ano naman, namatay freedom of speech. Dili, ano Kuro ba? na to ni magbuwag na. Pagbulag ta. Inaala lang kasayo ni Sa mo. barangay. Ha? Kaya para mas magkasinabot ta dito sa barangay da. Pabarangay tika. Ako na mo iba barangay nga. Ikaw na yun. Kapag ako di mo glangabil, God. Ha? O sige, baga na kumbaga para dito tas barangay maghusay. Kapag ako di mo kubal, God. O sige, baga na kumbaga. Kasi yan, ay ko ka na nakapag-istorya at ano tag barangay. Tara. Ha? May munda dito lang. So muna to kap, ay naglangay na nga kap. Dali, gano'n sa plado. Plado kay ka. Oh?
Sige. Ni misis. Kani, mamanggato yung gisabutan, no? Ako, di ko kasulbad pa na kaya na yung problema. Kaya ako, na problema po sa balay, no? Mga asawa, na po problema. Kap, kung nasakpan kasi mong asawa, wala na may labot, anak. Do. Kung nabulabog na ka, Kap. Do, paminaw, do. Ayaw kong kaya nakas akong poder, do. Basig gusto ka, ipapriso ka na ako, ha? Sige na, dali Kap. Oh! Ikaw lalaki, pwede ka manguyap. Kung ikaw babae, pwede ka manguyap. Sige ka. Pwede kayo na Kap. Uyo na ko, anak. Uyon pa kay kuha na Kap. Sige, karon. Di, wala na may pakialam. Mapirma na ko, be. Kapila mo na ka mo pirma, day. Nga, kaduha ka mo pirma? May pirma naman ka kanina. Wala pa'y pirma. Sige, di na ito mo pirma. Okay naman eh. Naistoryahan na nato ni. Naistoryahan Sige, na nato. okay na ko, anak. Paistoryahan ko. Naistoryahan na nato. Naminaw. Baka sa istorya ka gusto mo dyan ka magigbulag si mong asawa. Nakay plano. Nga mangitag lain, ha? Nawara ko na ko asawa. Kap, hindi ba ka magibuwag, anak? Tanawa ka pa. Ang talawa. Wagyan, buli kayo nito. Hanagyan, buli kayo. Dili pa kay gwapo. Wapag-ihatatan lang yung ATM. Baga kay kubal, oy. Sus! Ginoo ko. Kuya Kap, ganahan pa ka mo pakasala na. Sige, di na tunog kayo. Wala na pwede kayong patasan dahil sige na sila. Okay, ha? Aper man do, aper. Sige, after to. Sige, aper, aper. Kaya napakoy tanaw dito. Ang sagay ito kang panang. Tira pang drink na ito. Tanaw na ko. Okay na ta. Sige, Pwede okay. na ko mong buglayin. Ikaw, pwede ka mong buglayin. Bahala Kuya ka. Brian, bahala kasi mo kinabuhi. Bahala po ka. Bahala po ka! Ikaw ba na kita mahal? Lagi, mahal. Kalamig sa paminuman ay marag langit basta kauban ka mahal. Ako pod, mahal. Lagi pa, jud ko. Kung may samahan pa yung ama man ay mag-impyerno. I miss you, mahal. I miss you too, mahal. Hindi na naman. Ikaw ba? Hindi na ba na-limpyo niya? Limpyo naman nilong ka. Minsan din lang, go. Pumutan yung mahal, oy. Magduman siguro sa ano. Gani. Duman ta. 1, 2, 3. Isa pa mahal. 1, 2, 3. May tao, mahal. Ayan na. Sige na. 1, 2, 3. Hoy! Maguba na ang portahan niya. Tawanan. Hula na! Tama na kay Matandog! Kalagap-dak pa rin sila! Kap! Gusto mo rin? You're under arrest. Yung asawa mo. Put your hands in your shoulder. Tisa. Drop your Naman weapon. eh. Gusto mo rin? Okay, you're under arrest. Nakaya was search warrant. Kala! Dak pala! Nasaan ni boss? Nasaan ni boss? Asali! Kap! Asali kap! Kap, nasaan Kani babae! Ako din! Ako babae! Gusto mo rin mong tanong manyakin sa kayo? Tanong ko ni Ron. Gusto mo rin, Kap? Gusto mo rin? Reklamo mo sa padakop ka na mo. Kaya tungkol sa imong pangbabae, nag-ipon mo, nasakpan mo doon rin. Traitor ka! Nagsabot na tanga okay lang, di ba? Wala! Pati mabuhatan na! Life is life! Wala akong tagipirmahan! Sama, nangita ka gipirmahan, kasama yung magipirmahan nga, nagsabot waman! Nawala! Wala! Tinakpan ka, anak! Kap, gusto mo rin? Priso ka, ano na kasimple, priso. Mahal! Unan ako! Priso na dayon ka. Priso ka, mahal. Hindi na, Wala na.
Wala na istorya, priso na. Wala tayong oras, ani, priso na. Sa dili, kanina pwede. Wala na, dito na. Karga. Dili ko gusto mapriso. Dali. Sa mo email nyo. Dali. Kani babae dali sa project, dali sa project. Anya, tagam na ka. Mausap pa ka? Ato pa si pambabae. Oh, ubalik mo dyan ko rito. Sige, balik dito. Para mapriso na po kag balik. Para mapriso ka. Gusto ka? Sige. Dapat pa magkakagbampiyansa diha. Kariyara ba mo si mong babae, wa mo yung mga kwarta. Ako, nakakay ko kwarta. Pwede ka na tayo mapriso. Balik dito para mapriso na po ka. Pait kayo. Sa paitan, no? Hilom! Dili ko. Gamay na lang yun, Laura. Sa gamay. Dako. Ayaw Gamay na lang gamay. yun akong pagkantos. Ha? Ginahikay na ako sa akong abogado. Abogado? Magliso kay bayad sa kapitan? Abogado rin, no? Pag-sir diya, oy. Kapakawa, raman ka, oy. Ang bugiro kahit ka, wala naman kag bright. Na ako'y mga connections. Totoo ko ikaw lang. Hindi ka. Mubayad ka. Hoy, Toto, no na, Summer na. Dapat makadito sa Penisyon Tori. Wala, yun. Muna, maninood ka, mamersonal ka. Makibulang ninyo ko ni mo. Anak ka. Sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Love me now and again. Nakatilaw di kong tuog sa presuhan do landay. Kami ni Judith. Grabe ang gibuhat ni Laura sa mua. Siya na ang siya buya, walang ko kasakop. Paro di kayo. Mao to gihikay na namo sa kong abogado maong kaso. Natugtan na gyud. Para pagkahuman niya ito, nga nagkabuwag ni mi ni Laura. Kaya doon naman may usa kabuk anak. Nagkasuod na po may nga higala. Alang lang po sa among anak. Padayon kong gasuporta sa akong anak. Samtang balak na po namong magpakasal. Kami ni Judith. Anak gina usahay ang kinabuhi sa tao. Kinahanglan lagi ni mong tabukon. Ang suliran. Daghang kang salamat ug hangtod sa sunod gayon usab. From Pakibato District. TOTO. Toto.